Okay, once again, hello sa inyong tanan, mga higala. So, this time, I will teach you how to sit up, how to share files while we are using a router and switch to router, I mean. So, we have a two device that we can share files. So, tabangan taning duha ka device nga maka-share ta para sayon ra ang pag-connect or pag-access sa imong files through the other computer from PC 1 to PC 2 and PC 3. Okay, once again, hello sa inyong tanan, mga higala. So, this time, I will teach you how to sit up, how to share files while we are using a router and switch to router, I mean. So, we have a two device that we can share a files. So tabangan taning duha ka device nga maka-share ta para sayon ra ang pag-connect or pag-access sa imong files through the other computer from PC 1 to PC 2 and PC 3. So now we have three computers nga atong gamiton kay para atong mapakita or ako mapakita how to share a files and how to set up DHCP no, while using sa straight through nga cable. Okay, so dako kay ni siya gamit mga higala labi na sa atong pagpanarbaho sa office work, no, especially office work and also laboratory, no, daghantag bahimo ana. So please watch this video aron makatunan nato kung unsa ang pamaagi. Okay, so sit back, relax, fasten your seatbelt, and enjoy for watching this video. Okay, this is the computers nga itong gamiton, PC 3, PC 2, and PC 1. So kini siyang ang mga PC, atong gamiton, unsaon na ito pag sit up sa DHCP, Dynamic Host Control Protocol. Ito na siya testingan. Then, while using these two device, sa network device, kini siya. The table length, it is a router, and also a switch. So, nanay nakatao daan. So, muna siya, ang atong gamiton ng mga tools or materials for networking and also cables, straight through cable ang atong gamiton. So ato na siya ipang connect diha. Every PC has a cable. Okay, oh mauni siya. So di na ito magdugay mga igala, atong saksihan on saon pag sit up. And by the way, nakoy nakalimtan gamay mugamit sa taog printer to prove nga makashare taog files and also makaprint taog mga documents. So ato gamiton ni nga printera aron ganahan mo tanaw and ganahan mo maminaw and mukat-on sa ato ang tutorial. Okay, good luck.
mga higala. Pati mo ni siya ang connection. Okay. Sa ato ang devices, the router and switch. So dara ako ipakita ninyo. So mo ni siya ang keyboard and kani. So gigamit mga higala katong tangon. Ang gigamit aning device para ano? Ang gigamit aning cable para ma-connect ang duha. So router and switch. Para siya magamit migala, we need a patch cord. So patch cord nga straight through. So ato ni siya gamiton para ma-connect kay ang switch mag-under na siya sa router. Remember sa una nakita mo atong pair to pair and kato siya di ba ang iyang IP address gihatag is start from 169. So ang kani is lahi na ang iyang ihatag ani kay ang iyang default ani is 192 ang starting. So then ang atong configuration is DHCP. So sa before katong unang video nga ako gipakita ninyo, it is a static, it means manual. So kita ang nagbuot sa IP address. Now ang muhatag sa IP address na is the router. So later on I will teach you how to configure the router and how to set the IP address of the router using the DHCP. And I know for the previous video nakadiscuss sad ko how to configure the router, the IP address, pila ang starting niyang computer, and also pila ang makasod or pila ang computer nga magamit. Okay? So now, ako ipakita ninyo ang connection. So ako sa gitang-tang ang patch cord. So dara. So kini siya nga cord, kini siya nga cable, router to PC 3. So tara, PC 3. So connected siya. Diha. Then sa switch, from switch, kini nga cable padung na siya. Kini nga cable kini padung na siya nga to sa PC 2. PC 2. Kita nawa dira PC 2. Okay? So makita niyo that's a PC 2. Then next is kining usa ka cable kani, kani dara. Kani siya padung na nga to. Dara. Kita ha. Oy, blood man. Sa PC 1. Sa PC 1 na siya. So magamit na to ang tulo ka PC nga magamit ta aning router og switch. So pag-connect dara mang higala para inyong makita. So dinhi. Lisod ni kayong watay video grapher. Wait sa ha, ako sa ibutang sa tripod. Nagunay man ta ni. Okay. Dara. Now. So pakita nako dara. Connect ako diha mga higala. Then dari sa switch. Okay kana. Then ang usa ka cable. Okay, tara. Connected. So, connected na sila. And ako balik kong tang tama higala para ako i-discuss. Oh. Okay, tara. So, at the back of the router, mga higala, oh, kita na ninyo, at the back in router, nanisay mga port. So, kining 4 ports sa router, this is the Ethernet. It means it is a LAN connection or LAN port for the LAN port kani. Then this one, I don't know makita ba sa ha to patinaon. Okay kana. Kining blue, it is for the internet. Kini Ethernet, kani siya internet. Seron say purpose aning internet. Internet if naakay just like modem
Globe na kay, I mean na kay ISP provider. If na kay ISP provider, para maka-share ka og internet to the other computer, you will put the cable in internet. Kay ang uban PC, you will connect or you will put diri sa Ethernet. So internet and Ethernet. Okay, so nakita na din nani say reset button. Dara kini. Din na say power button. So it depends na siya sa router. Naidagan klase-klase nga router. Okay? So kini nga router again, this is TP-Link. Okay? So nasabta na. So we will proceed how to set up na sa DHCP. Okay? Okay, let's start. Start na tama higala sa pag-configure sa DHCP, Dynamic Host Control Protocol or the Automatic Configuration. So, arin lang ta sa system tray. So, ato ilhanan may gala if connected na ta kani. Mauni ato ilhanan kining icon sa si tawag gani. Icon sa monitor. No? O disconnected gani ta nani say duha ka klase is if disconnected ta. So ako i-try og i-boot ang keyboard Epson. Okay, dara. So dara, mani sa ilhanan kung disconnected ta. Niya, kung connected, mani sa ilhanan. Okay ka na. So ma-process na siya may gala kung nagsaksak or mo pay pagsaksak nimo or pag connect sa keyboard, pagsaksak sa keyboard. So processing. Then ikan hong pa may ilhanan may gala if we are connected. Arita sa click ni siya then open network and sharing center then change adapter settings kay dara local area connection. Kung disconnected siya punta ato na siya tigamnan ha. Kung naka-disable gani siya mo say now. Pero diri same sa kaganiha di ba? Naka-X. Pero kung imong tan-aon balik diri kani then arita sa change adapter settings. Yun aning now, it means naka-disable na rin siya. Para mawa ni siya may gala, mawa ni disable, right click ka, then enable. Oh, sayon ra. So process na sad siya kay nag kuan siya nga maka-connect. Okay? So start na ta for the setup sa static DHCP. Right click, properties, then IP version 4. Click then properties. Okay, now dara ang setup niya, naka-static pa siya. So atong buhaton ato ni siya i-obtain para ma DHCP siya. Obtain para ma-DHCP siya ato siya ibang obtain. Kuha. Now. So before nato i-continue may gala, cancel sa kuha. Cancel. Ato siya tan-aon ang different ha. Use tag CMD, go to run command, then CMD, then IP config. So, manasad ni siya ang software tools to check the IP address of our computer and also the IP address of the router. So, IP config. So, ato makita, dara. 192.168.30.1. So, default gateway, wala pa'y gihatag. Nga naman, kaya naka-static patang configuration. Okay? So, ato siya i-set up as DHCP. Balik ta diri, kuni close ha. Balik ta diri, open network and sharing center, then go to change adapter settings, then local area network, right click, properties, and version 4, then properties. Okay, dara. Sakto no? Ang ihang gihatag diri. Awa ha. Kani ang gihatag diri o gihatag diri. Sakto siya. Kaya nga naman, static pa siya. Para makuha ang static, obtain, okay, close. Simple. Okay, then cancel ni. Then try to IP config balik. No, type tag IP config. Then enter. Ato tanaw, unsa ni gihatag? Oh, tanawa.
10.2. Ato scroll up. Kung unsay gihatag kaganihan. 30.1. So it means ang router 10 ang iyahang third octet. No, di ba? 30, then 10, then ang iyang last octet is 2. Okay. Sabta na. Then, naana siya gihatag nga default gateway or router IP address. Now, maka-add to na ta sa makasood na ta sa kanang framework sa kanang router. How to go inside sa router? So, mahigala. Sayon ra. Imurang i-open ang browser. So, wala mo siya na browser naka-install. Ang iyang default na rin ang browser mahigala is Internet Explorer. Dara. Ato na i-open. Then, in the URL, ato i-type ang IP address sa router. Dara. So, 192.168.10. Pila gani ito? Ato balikon ha. 1.1. So, ato siya i-1. Okay, dara. Kasunod na ta. Now, basta bago gani mahigala ang imong router, mostly gipanghatagan na is admin ang user, then password is admin. Okay, nakasunod na ta. Dara. Okay na. So, ang atong button mahigala, una is ato sa isip ang IP address sa router. From 10, ato ni siya i-change to pila magkain yung ganahan. Sige, ato ni siya i-change to 20. Pangkining third octet. Network na mahigala, then LAN. No, dara. Maning IP address nato sa tuwang router. Network, then LAN. So, ato ni siya i-change to 20. Then, mag-start ang atong computer. No? Oh no, ang router, ang iyang IP address sa router is pila to ihatag? Butang na to og 20 man na, butang na to mag-start ta og 30. 20, 30. So, starting ani niya mahigala, dili na 30. Ngano man, kay ang router 30 naman, so mag-start na siya og 31. So, ang PC mag kung asa to yung mao nag-open, 31 na siya, dili na siya 30. Kay ngano man, 30 naman ang router. Okay? So, save ni na to ang changes, then okay. Then, nani siya, reboot mga higala. No, reboot na siya or more. So, ang IP address mahigala for the router, it's done. So, kaganiha, pilagay ito gihatag sa router, 10. Diba? 10. So, now, it is 20. So, ang end niya, o ang iyang last octet is 30 na. So, kung di siya mo-open ani, diretso mahigali mo ani, type yun kabalik ani. Okay? So, Sandra, then, admin. Okay, very simple. Now, let's proceed to DHCP, Dynamic Host Control Protocol. Tara, mahigala. Ang atuang kanang router is 20.30 mano ang ato router. So remember, unique tang IP address. Okay? So, ang atong buhaton na ni Megala, ari na sadta sa start IP address. This is for the PC. Nga pila kabok atong mapakonik nga PC. So, kung ato ni siya butangan diri o 100, mag-start o 100. Nasad. Tanaw na to sa iyang IP address. For example, PC3. Kung siya una naka-open, so, mo 100 ni siya or 101, 103. Okay? So, sa start. So, ato siya ang 100 mo na siya. Ato lang nindibutang o 50 para na changes. Then, kani siya is 200. Then, take note, may gala.
ang atong number of IP address or the kining maximum nga atong ibutang sa number ani is 2 to 5. Di mulapas og 2 to 5. No, 2 to 4. 2 to 4, 2 to 5. Okay? So kini siya pwede kayo 200. 200 mo end. So mo start siya og 50. Okay, nagit na sabta na then atong default gateway mo na siya. Then save. Okay. Save na. So atong button ato ni siya i-close, then ato siya i IP config para ato ma-check og na-change ba. Oh, see? So 100 na siya manghigala, no? 100. Okay man na ta sa IP address, sa router and IP address sa PC or laptop. So atong button may gala, let's proceed for the wireless or sa atong nibaw-an kanang Wi-Fi. Oh. Wi-Fi, no, arita sa SSID. Ato ni siya isit ang SSID. SSID it means service set identifier. So ako ipa-flash sa screen para inyong hibaw-an og unsa ni siya meaning. Oh. Service set identifier. So dara may gala. So sota sa wireless, then kini siya group ang iha ngan. So ato ni siya i-change. Ato ni siya alis dan 2 log 72020. So ang makita na to sa Wi-Fi or makita sa SSID log 72020. Then if muna ato siya i save, click save. Okay, dara save na. Then ato sa i-change ang security. Dara. So ang password 1 2 3 4 5 6 7 8. So ato ni siya alis dan para ma-prove na to nga na ay Wi-Fi connection, then na ay password. Okay, ato butang 3 kay love nga gugma love 1 2 3 4 5 6 7. Tara. Wala 1 2 3 4 5 6 7. So tigab niya mo ni atong password sa ato ang wireless. Then og humanag set up ato din siya i save, click og save. So sayon ra kay no ang pag set up sa ato ang Wi-Fi or the SSID. Then og humana ato ni siya i close, then close na sa dinato, then proceed na sa data sa other computer para mag sit up. Okay, so PC 2 na sa data atong i-sit up mga higala. Ato i-sit up ang PC 2 kay ang PC 3 mana. So wait sa kay ato sa i-record ang screen record sa PC 2. So screen record. Okay na. So, atong button. CMD. Go to run command. Type CMD. Then enter. Then IP config. So, 30.2. Nga no, 30.2 man siya. Nga no, magkaha. Sige, ato sa tanawon ang iyahang sit up. So, balik ta. Ay ka sa system tray. Then, monitor icon. I-click. Then, change adapter settings, then local area network. Right click, properties, IP version 4. Okay, dara. Nga no, 30.2, tungod kay naka static panisya nga configuration. Unlike sa PC 3, obtain na siya, obtain. So, ato na siya i-obtain. Na. Then close. Close. Ato ibalik og IP config. Okay, dara. 20.50. So, atong starting kay 50 to 200. So, pasok gyapon siya. So, static na siya. DHCP na siya. So, sayon ra kayo. Then, proceed na sa another PC. So, now, kudri sa PC1. Kaya atong isip ang IP address or DHCP. DHCP sa PC1. Okay? So,
ato SMD para automatic maghiala, no? Ayan. SMD, then IP config. Tara. 30.3. So di naghapon siya mao dito sa duha nato kapising atong gisit as DHCP. So atong buhaton maghiala kay naka-static man siya. Ari na sad ta sa system tray, then i-click open network and sharing center, then change adapter settings, local area network, right click properties, then go to version 4. Dara, naka-static siya. Obtain. Sayon na kayo. Very simple. Then ato din siya IP config para automatic. Oh, dire, okay, dara. 51 PC2, PC2 is 50, PC3 is 100. So pasok si Megala kay atong gisit nga number of computers is 200. End sa 200. Start from 50 to 200. So pasok siya. So now atong button Megala, ato siya i-try. So layo na kahit ha, tuara ditong router gang switch tuwa sa PC 3 dual. So atong button kay ato silang i check ang connectivity kung makaping bata sa duha ka PC. Pwede sad ang buhaton may gala atong iping ang tulo ka PC. No, pwede nimo ang imo kagalingon PC, ang PC 1 ato siya iping ang connectivity kung connected ba, and also the PC 2 at PC 3. So type ping, then type the IP address of your PC 192.168.20.51. Ato tanaw, nag-reply ba? Okay, reply. It means connected. So, sa PC2, sa gito IP address sa PC2 is 50. Kung ako ba sa'yo, ato i-try. Okay, reply. So, connected. PC3, sa gito IP address sa PC3, 100, di ba? Nga na 100, kay ang atong range until 200. 50 to 200. That's why 100 ang iyang ihatag. Okay, dara. Reply. It means ang DHCP nga configuration successful. Okay? So now, let's proceed to sharing. No, sharing. So, mubalik ta nga to sa PC3 kay ang PC3 ato i-share una ang printer. Then, in PC2, mag-share sa taog folder nga tuwa dito na ay nakasave nga to nga folder nga maka-access ang uban computer. And in PC1, atong button mag-printa og documents nga naadri. No? But this time, dili pa ta maka-print tungod kay wala pa nato na-share ang printer nga tuwa sa PC3. So atong button, ato sa siya i-share. Okay! Kuyog ta nga to! Okay, Mahigala. During installation of our printer, Epson L220, need na siya og installer. So, nana siya pagkapin nga CD nga na diha installer. Since nga wala ko installer nga nasa desk, Mahigala, but I have a installer in my kanang portable hard drive. Nasa portable. So, naka-save siya diri sa portable na ko. So, ako nag-saksak. This is my hard drive. So, hapit na mapuno. So, during installation, this is the first step nga itong buhaton. So, need ka og installer. You can install your printer if you don't have installer. So, this is the installer of L220. First thing is ato ni siya i-open or run. Then this is a WinRAR. Naka-RAR siya. So this is the installer. Open. Then click the .exe. Kani siya. Click.
double click, then it will extracting. So extract niya, then until 100%. Okay, now inighuman ani niya, muran dayon ang atong insuladara. So of course we will click yes at uigid siyang sugtun, diba guys? Now naay agreement diri, this is the license agreement. Then kung ato pa na siya basa ko perting taasa agreement ni siya sa EULA. Okay, I agree, i-check to siya, then next, come on next. So it depends na nato kung sige na nato ato pa siya automatic updates or dili. So for me, pwede ra dili yan check, pwede ra sad i-check. Okay, depende na nato. Then next, okay, if bago pa imo printer may gala, sumana siya ang process. Since ang atong printer, dili naman siya bago, daanan na siya. So ang ato nalang buhaton mga higala, we will escape. So kay kinitanan, humana man siya na perform during brand new bagyo, bago pa na siya. So escape na lang ta. Escape. Then, mauto siya mulod. Then, mandi na iya mga instruction. USB connection. Kani, katong ato ipakita gani ha. So, i-connect ni siya. Then, ato sa niya i-check. Then, next. Then, human. Finish. Finish na yun. Ini-comment mo gana. We'll check if na-install bagit siya. We'll go to start button. Click start button. Then, device and printers. Okay. Since wala siya diri mga higala, so atong buhaton is atong i-on ang atong printer para mo-detect siya diri. Wala pa nakita ang atong printer. But actually, the scanner and the manual naana. So aron mo-detect ato siya i-on kay ang atong printer is off. Okay. Tanawa ko ato ngadto-on ang printer. Okay, dara ato printer. So naka-off siya mga higala. So naka-off siya. So atong button is atong i-on. So mo na siya indicator sa siga or lead indicator nga naka-on ang atong printer. So blink-blink pa siya. It means processing. Now we will check what happened. So now dara, nag-detecting na siya. Nag-detect na siya and dara, nakita na ang ato ang printer nga Epson L220. Okay, if ever daghan tag na install na nga printer may gala, aron din nata maglisod nga mo ni gamiton gyud nato perminting nga printer or bisan pa gani ugo sa lang ang na install nagya po ni si mga devices diha nga naka-install. So para during printing nato siya dayon ang matsus, ang atong buhaton is we are going to set as default sa tuang printer. So click lang, right click, then set as default, the default. So man sa ilhanan nga naka-default siya, naka-check. Ato siya i-share ang printer, no? Naman naka-install diri sa PC 3, ato siya i-share. How to share? Start button. Go to device and printers. Then pangitaon nato ang ato ang printer, dara ato printer. L220, Epson L220. Right click. Then printer and properties, then share. Sharing I mean, then share this printer,
then check na siya. Pwede na sa dam check. Then okay. Share sa printer nga naa sa PC3. Okay, ay dara. Okay. So record, screen record sa ta. So how to connect the printer or how to accept the sharing nga tuwa sa PC3 nga naata sa PC2. So atong button, use the run command, then type /, then type the IP address of PC3. 192.168.20.100. Okay, dara. So the problem is Windows cannot find. Ngano maka make sure to type the name correctly. Let's try it again. 192.168.20.100. Sayop day ang /. So anak, forward /. Okay, so dara ang printer nga gi-share sa PC 3. So para makonekta, ato ni siya A, double click, then mo ni siya ang mugawas. So connecting to Epson series on 192.168.20.100. So mo ni siya. So loading, downloading. Kay nga naman, murasad kunuhay nga iyang gi-install diri. No? Okay, dara. Para ato ma-prove na higala nga pwede na ta maka-print diri. No, naka-share na ta ha. Naka-accept na ta sharing. So para ato ma-prove, okay, mag-type ta. Ato ay type diri. Ato ay type share apat guapo. No, then ato padak-an. Nga ato i-center. Oho. Then ato butangan og color para matanawan nato. Tara. Then ato padak-an, no. Tara. So ato ni si i-print. Try natong print kung tinungod bag di. No. So control P. Then wasya na set as default. Sa kung nag-ingon ninyo, ato to siya i-set as default para dito mag-lisod, magsigpagita-pagita sa to printer. Dara. Mone siyang printer. Then, printer properties. Ako kitudlo ninyo. Way nga ma-prevent nga dili-dali mag-uba itong printer. So, ato siya i-high. No, ato i-high. Dara, high. Then, okay. Then, print. So, nga to tatanaw sa ato ang printer. Kaya ito tanawan kung mo-print ba, tinuod ba ang gipang sulti. Okay, tara. Nigawas na siya. So, tinuod yun. No, ako pakita. So, tara. Tinuod ang sharing. So, tanaw yun mo anig paniguro. So, tinuod. Okay, so let's proceed to proceed ta unsaon pag share sa folder for the previous video nga akong gi upload na dito unsaon pag share, but ato i-review recap unsaon pag share sa folder. So now na akoy folder diri sa desktop wallpaper ang file name. So unsaon pag share, right click properties, then share, then sharing, then share, then everyone. Ato siya i-add ang everyone, then read and write para ang uban PC makakopy, makabuhat og bisan unsa sa iyang gi-share nga folder. Okay, then share, done, then advance, then share this folder, then permission, allow. So i-check na tong tanan para ma-allow. Then okay. Okay. Then go to network and sharing center. Unsay purpose nga nung musod ta diha? Kay basic naka-turn on. So naka-turn on gyud siya ang iyang password.
kay mo access ka mga isang password. So matanong po tayo password sa ato imon is i-off na to. Kay purpose anong password may gala is for the security na kay tingalig na yung mga mugamit lain mga tao nga mugamit sa computer then magsipat ka og pangwan dia. So tingali og dahugan. Kani siya is for personal use only naman ni siya. So ato siya i-off ang password. Pero kung naidaghan mang gamit, so ato siya iputag password para naay security. Okay, save and changes. Then close. Okay, humana. So ato i-open na ang iyang SOD. Dara, mani siya ang SOD. No? So let's proceed to PC 1 para ato siya i-access ang PC 2. Then, na siya i-SOD diha nga documents ato i-print diri sa PC 1. Then, tuwa dito ang printer sa PC 3. Okay? So, follow me, follow me. Let's proceed. Okay, nanata sa PC 1. Okay, so ato i-access ang PC 2. Na, ato siya i-access ang PC 2 using sa iyang IP address. So iyang IP address kay 192.168.20.50. Okay. Dara. Diga. So ang folder nga itong gishare kay wallpaper. So dira ang wallpaper. Ato i-open. So open. Then ato i-thumbnails. So large ang icons para makita na itong tapo. So dira. So morning sod. Tanaw na ito ang sod diri. Dira ha. Ipakita ninyo. So zoom in. So muna siya ang sod sa PC 2. Niya makita sa PC 1. Same ra siya. So tinood yun. Di siya bakak. Tay magtumog baka kunta. No? Di ra ba? Sila ra. Okay, so atong button. Let's open the documents nga naa sa PC 2. Dara activity. Then ato i-print ngadto sa PC 3. Ito aman dito ang printer. Imong ana ni siya ka dako og gamit ang sharing. Okay? So dara, uy activity ra magdi siya. Di ay siya. Okay, so Control P. And again, waman nato siya na set ang default. So mag pangita-pangita ta sa printer. Pero ang problema kay ang printer is wala pa nato na kanang connect. So atong buhaton para ma-connect mahigala. So balik ta sang IP address. No, ato i-access ang PC 3. Then enter. Then ang problema kay di makita ang printer. Unsa makay problema ni. Okay, atong buhaton may gala. Ato tanawon ang iyahang firewall. Tanawon na to kung wala ba wala ba ni siya na off or na on. Wala ba na on. Kay og naon ni siya, di kita ka sod. So, ako balikon. Sod, start button. Control panel. System and security. Then, the Windows firewall. Okay, naka-off man unta. Nga nung kaha. Unsa man dai? Dara. Moy dito bantayan permiti mo igala nga naman. Ang atong IP address nga gigamit is di mao ang IP address sa PC 3. Take note, ang PC 2 is 50, di ba? So ang ato ang PC 3 is 100 man to. So sayop ang atong IP address. So balik ta Windows R. So ang kin 50 ato ni siya i 100. So mo din ato bantayan. Tingalig malipat ta ha. Kay libog na bagid og malipat. Then enter. So ato na sit. Okay, dara. Dara ato ang printer si L220, Epson L220. So ato ni siyang i-open. Double click. Dara. So nag-connecting na siya. Windows printer installation. Mura gi-install sad kunuhay diri, no? Pero tuwa ra dito ang printer. Pagka nindot sa technology mga higala. So ingon na dai kanindot ang kanang sharing or kanang LAN local area connection. Now
Sir, pwede na ba ta magka-print? Yes, of course. Kaya naman, makita na nato ang Epson L220 during printing. So, ato ni siya i-select. Then, sa ako nag-itudlo na sa ninyo, printer properties, ato isit ang quality. High tamang higala. Okay? Then, okay. Then, print. Proceed ta sa printer dito sa PC3. Ato tanaw, lubo print pa. Okay, nag-loading siya, nag-loading, nag-process. Okay, good. Nag-print na good town siya. No? So, success ang ato ang pag-sit up karon. So, I hope nga inyo ning makatunan kung unsa ning ato ang gitudlo, unsa ning ako gitudlo ninyo. So, aron di mo ma-miss sa sunod na sad nga mga video. So, please subscribe, hit the bell, and also unsa man share our video aron daghan ang maka mao ani or daghan ang makatan-aw aning atong video.